Ezekiel 1. Ako, si Ezekiel nga pari ug anak ni Busi, usa sa mga Hudeo nga nabihag sa Babylonia ug nagpuyo sa daplin sa suba sa Kebar. Sa ikalimang adlaw sa ikaupat nga bulan sa ika-30 nga tuig nakita ko nga nabukas ang langit ug nakakita ako panan-awon gikan sa Dios. Ikalimang tuig kadto sa pagkabihag ni Hari Joaquin. Ang Ginoo mihatag kanako mensahe didto sa yuta sa Babylonia daplin sa suba sa Kebar ug gigamhan ako sa Ginoo. Nakita ko ang usa ka unos gikan sa amihanan o gikan sa bagang panganod nagpangidlap ang kilat ug misanag ang langit. Diha sa dapit nga nagpangidlap ang kilat, nakita ko ang daw naggilak-gilak nga bronse. Unya gikan sa taliwala sa unos, migula ang daw upat ka buhing binuhat, sama silag hitsura sa tao apan ang matag usa kanila may upat ka naong ug upat ka pako. Tulid ang ilang bitiis ug ang ilang tiil sama sa tiil sa baka ug naggilak-gilak sila sama sa gipasinaw nga bronse. Ilalom sa matag pako may kamot nga iya sa tao. Nag-abot ang tumoy sa ilang mga pako ug sila mulupad bisan asa padulong nga dili na kinahanglang muliso. May upat ka nagkalain-laing naong ang matag binuhat, sa atubangan naong sa tao, sa tuo naong sa leon, sa wala naong sa turong baka ug sa luyo naong sa agila. Mao kini ang ilang mga naong. Ang duha ka pako sa matag binuhat binukhad busa, nag-abot ang matag tumoy niining sama, samtang ang duha ka pako sa matag binuhat maoy nagtabon sa ilang lawas. Bisan asa sila padulong, dili na sila kinahanglang muliso pa. Sa taliwala sa mga binuhat dihay murag nagsiga nga daw sulo nga nagtabok-tabok gikan sa maong kalayo, nagpangidlap ang kilat. Ang mga binuhat nagngadto nganhi sama kapaspas sa kilat. Samtang nagtan-aw ako sa upat ka binuhat, nakita ko ang upat ka ligid nga nagtugkad sa yuta. Usa tupad sa matag binuhat, managsama ang upat ka ligid ug migilak sama sa dalag nga mahalong bato. Gibuhat kini sa paagi nga ang matag ligid may lain pang ligid nga nagbabag sa sulod niini aron bisan asa kini paingon dili na sila kinahanglang muliso pa. Ang mga ngilit sa mga ligid nalukop sa mga mata. Asa gani paingon ang mga binuhat adto usab ang mga ligid. Kung ang mga binuhat mulupad usab ang mga ligid. Bisan asa buot mo padulong ang mga binuhat, muuban paglupad kanila ang mga ligid, kay ang mga binuhat man ang nagpalihok niini. Kung musibog ang mga binuhat, muuban usab kanila ang mga ligid. Kung muhunong sila, muhunong usab ang mga ligid. Kung mulupad sila, mulupad usab ang mga ligid. Ibabaw sa mga ulo sa mga binuhat dihay sama sa atop-atop nga nagilak-gilak sama sa kristal. Sa ubos niini gitulid pagbukhad sa mga mananap ang ilang duha ka pako ug nag-abot ang ilang isig ka pako ug ang laing duha ka pako sa matag binuhat nagtabon sa ilang lawas. Kung mulupad sila sama sa dinaguok sa dagat ang kagahob sa ilang mga pako, sama sa tingog sa labing gamhanang Diyos
ug sa kagahom sa kasundaluhan. Kundili na gani sila maglupad, tikyo po nila ang ilang mga pako ug nabatid ko ang usa ka tingog gikan sa ibabaw sa atop-atop nga diha ibabaw sa ilang mga ulo. Sa ibabaw sa atop-atop dahil daw trono nga sapiro ug may naglingkod niini nga daw tawo. Ang gikan sa iyang hawak ngadto sa itaas sama sa naggilak-gilak nga bronse ug ang gikan sa iyang hawak ngadto sa ubos daw kalayo nga may naglibot nga kahayag. Ang kahayag nga naglibot niini sama sa bangaw diha sa panganod sa panahon nga muulan. Mao kini ang masanag nga kahayag nga nagpadayag sa himaya sa Dios. Mao kini ang kahayag nga nagpadayag sa presensya sa Dios.